radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha? Kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang hepatitis B usa ka panghubag ug impeksyon sa mga selula sa atay tungod sa B virus. Usa kini sa labing makatakod nga mga virus sa kalibutan. Mao nga kini mas makatakod og 50 ngadto sa usa ka gatos ka beses kaysa HCV kung ang virus nga nagpahinabog hepatitis C ug HIV. Sumala sa datos gikan sa World Health Organization, ang sakit mao ang labing kaylap sa Western Pacific ug Africa nga mga rehiyon din 116 milyon ug 81 milyon nga mga tao matag usa ang kanunay nga nataptan. Ang Hepa B virus kasagarang hinungdan sa usa ka mahait nga porma nga sa kadaghanan nga mga kaso walay sintomas o nagpakita sa iyang kaugalingon nga adunay malumo. Dili kasanggaran nga mga sintomas sama sa kakapoy, sakit sa lutahan ug sakit sa tiyan. Gamay ra nga porsyento sa mga tao ang nakasinati og mga sintomas nga mulungtad sa pipila ka mga semana lakip na ang pag-yellowing sa panit ug mata, itom nga ihi, grabe nga kakapoy, kasukaon, nagsuka-suka og sakit sa tiyan. Kasagaran kini nga mga reklamo motubo duhangat sa 6 ka bulan human sa impeksyon. Sa kapinubenta nga 25% sa himsog nga mga hamtong adunay naglihok nga immune system ang HBV virus kusog nga giwagtang gikan sa lawas sulod sa mga 6 ka bulan. Ang nahabilin nga gibanabanaan nga 10% sa mga tawo nga nataptan dili makahimo sa hingpit nga pagwagtang sa virus ug sa ingon makaagi sa laygay nga impeksyon. Ang talamak ka impeksyon kasagarang mahitabo kung makuha sa pagkamasuso o pagkabata. Ang mga tao nga adunay hepatitis B mahimo usab nga makontra ang Delta virus. Usa ka gitawag nga depekto nga virus tungod kay kinahanglan ini ang dungan nga presensya sa B virus aron nga makadaghan. Ang transmission kasagarang mahitabo pinaagi sa kontak sa nataptan nga dugo. Sa hepatitis B, ang sa pipila ka mga kaso, ang talamak nga porma delikado tungod kay ang mga pagsulay sa atay labi na ang mga transminases gipataas ang level sa virus sa dugo. Taas ang paghubag usab nga diin nga adunay mga histological nga samad na ugmad sa atay. Niini nga mga sitwasyon ang grabe nga pagkapakya sa atay mahimong mulambo usa ka seryoso nga problema nga mahimong musangput pa sa kamatayon. Ang dugay nga komplikasyon sa mga impeksyon sa HBV naglakip sa advanced nga sakit sa atay sama sa cirrhosis ug hepatocellular carcinoma nga hinungdan sa taas nga sakit ug pagkamatay. Sa mga endemic nga lugar, ang hepatitis B kasagarang mapasa gikan sa inahan ngadto sa bata sa pagkahimugso o pinaagi sa horizontal transmission. Pinaagi kini sa pagkaladad sa nataptan nga dugo, ilabi na gikan sa nataptan nga bata ngadto sa wala mataptan nga bata sulod sa unang 5 ka tuig sa kinabuhi. Ang pag-uswag sa laygay nga impeksyon kasagaran sa mga bata ug nga nataptan sa inahan ug mga bata nga wala pay 5 ka tuig ang edad. Mapasa usab ang hepatitis B pinaagi sa mga samad sa dagom nga mga patik, mga pagpatusok o pagkaladlad sa nataptan nga dugo o mga likido sa lawas sama sa laway o pagregla, vaginal o seminal fluid. Ang pagpasa sa virus mahimo usab nga mahitabo pinaagi sa paggamit pag-usab sa kontaminado nga mga dagom o mga sirens o bisan na ang hait nga mga butang lakip sa mga settings sa pagatiman sa panlawas. Ang pagpasa sa pakikilawas mas kasagaran sa mga wala pa na bakuna
ginahan nga mga tawo nga adunay daghang mga kasosyo sa sekso. Sama sa nisgutan, ang impeksyon sa hepatitis B nga nakuha sa pagkahamtong musangpot sa laygay nga hepatitis sa walay 5% sa mga kaso. Samtang ang impeksyon sa pagkabata mudala sa laygay nga hepatitis sa mga 95% sa mga kaso. Mao kini ang hinungdan nga gikinahanglan ang pagpabakuna sa mga masuso nga mga bata. Walay espesipikong pagtambal alang sa acute hepatitis B ug ang tambag lamang nini sa pagpahulay kutob sa mahimo, pag-inom ug daghan aron nga madugangan ang bisan unsa mga likido nga nawala tungod sa pagsigsuka ug pagbawas pagsunod sa usa ka gaan nga mga pagkaon ubos sa tambok. Ang talamak ka impeksyon sa hepatitis B na himong matambalan usab kini ug kadaghanan sa mga tawo nga nagsugod sa pagtambal alang sa hepatitis B kinahanglan usab nga magpadayon niini sa tibuok kinabuhi. Ang hepatitis B mapugnan pinaagi sa usa ka piho nga bakuna nga diin gihatag sa mga bata sa 3 ka dosis. Kasagaran sa ikatulo, ikalima ug ika-11 nga bulan sa kinabuhi niini. Ang bakuna nga gigamit karon napamatud-an nga luwas ug epektibo ug naghatag og dugay nga resistensya. Dugang pa sa pagpabakuna sa bata, girekomenda usab ang paggamit sa antiviral prophylaxis sa mga mabdos aron nga mapugan ang pagpasa sa inahan ngadto sa bata sa hepatitis B. Og dugang pang mga health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Pabata na ng pabata at dumarami na ang natatamaan ng high blood, diabetes at sakit sa puso. Kamakabuhay, payo ni Ate Ann, huwag mong antayin na tamaan ka rin. Sa tulong ng proper diet, exercise at pag-inom ng EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1, siguradong optimum health makakamtan. Malayo ka pa sa mga sakit. Gawa ito sa mga natural na sangkap na siguradong maaasahan at epektibo. Tahakin ang mas magandang bukas kasama ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Gaano man kahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, laban lang. Go lang. Go for health. Go for life. With EXL. Isang paalala mula kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Adik ka pa sa kape? Okay lang yan. Dahil ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay may pinagsama-samang sangkap ng native purple corn, mixed herbs at Arabica. Masustansyang sangkap at sarap na talaga namang babalik-balikan mo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Nutrisyong sarap sa paborito mong kape. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay mabibili na sa mga drugstores at pharmacies, Lazada at Shopee. EXL Makabuhay Plus. Health and wellness for God's glory. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Ang hepatitis B usa ka impeksyon sa ato ang atay nga gumikan sa virus nga hepatitis B. Mamahimong maghatag kini og nagkalain-laing mga sintomas sama sa pagkakapoy, sakit sa tiyan ug pagkawa sa ganang mukaon. Apan adunay mga ginadili ngadto sa mga taong adunay hepatitis B ug usa na niini mao ang pag-inom og alak. Kinahanglan nga pagalikayan gumikan kay makaapekto kini sa atay. Ang mga aslom nga prutas sama sa hilaw nga mangga, pomelo ug bayabas labi na kadtong mga gipangbutangan ug aslom nga suka maoy gidili usab. Gidili usab ang pag-inom sa mga energy drinks tungod kay kung unsa-unsa pa nga mga pampalig-on sa atoang lawas o kini aduna lamay dali nga epekto sa atoang lawas. Apan maghatod usab kini og kadaot ngadto sa atong atay. Agay usab nga adunay saktong pahulay ug mas nindot aron nga makabaton og himsog ka panlawas, mag-EXL Makabuhay Capsule ka. Adunay mga klase-klaseng halamang gamot o mga bitamina nga makahatag o kaayuhan sa tuang panlawas. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Giila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus alang sa kaayuhan sa tuang panlawas.
O kana ang naglangkob sa ato ang programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo yung mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto sa EXL Makabuhay, mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Kini ang inyong kauban at higing moingon kanyo daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon makabuhay nga adlaw ug ampingi ang inyong panlawas. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil. Muling tumigil.